diri sa bukid o kabalo lang kamo diskarte aw buhi gid ka pirmi. Karon guys, maglungag mi gamit ang kawayan no. Ang gamiton gyud ani kining bag-o nga kawayan, kining buhi pa nga kawayan ba para di masunog bitaw dayon. Suito kini si Idol Lance ani kay murag kaagi nag Boy Scout siya sa una gud murag kabalo gyud siya ani nga tirada ni. Pagkahuman iya ng bangagan diha gamayo para maunay sudlan nato sa bugas no. Pwede ra pud ni siya kung ano no kining putlon diri sa unahan kining murag sugong ba. Depende ra unsay diskarte ninyo ug sulayan ninyo ni mas maayo nun para makabalo mo ba. So iyan na ning gibangaga no mura naman noon ni kalansiya noon murag magtigom siguro ni siya sinsilyo ba. Pagkahuman hugasan din siya tubig kay naa man siya murag lanot-lanot sa sulod ba may nang matangtang ba para di masagol sa atong kanon. Pag humaghugas butangan din siya kung bugas diri ni butangan ni bangag nga iyang gibangagan no. Diha ra pud nato na ibutang atong tubig unya taod-taod. Butangan nato na siya tubig di medyo kuan lang dili lang kayo daghanon ng tubig mo medyo gamay-gamay ra gud igo ra makaluto ba. Pagkahuman ako na po mo tirada diri no og suka nato nang nagsanga nga kahoy di ano para maunay sandayan sa atong kawayan. Ang mayong pamaagi gyud ani gyud dili ni siya itindog slanting gamay ni siya para kuan gyud siya balance ang iyang kuan bitaw. Iyang pagkaluto bitaw dili makuan dili mapagod sa ilalom ana ba. Ato na nang halingan og kayo para makakuan na ta makaluto na ta kay udto na kaayo. Butangan nato nagtabon gamay diha para di maabugan ba dili masudlan og mga agipo ang atong kuan nilungag. Amon gisigaan pag-ayo depende ra na pag diskarte guys no. Sigaan gyud maayo apil ang ibabaw. Pwede pud dauban na pag-ayo para maluto dayon ba. Tara luto na murag kuan ning Idol Lance gi-prepare giandam na. Pagkahuman nato na bukon atong alkansiya ay nilungag din ba. Ato siya bukon niya kagisan to medyo sunog gamay murag nidukot gyud ang pagkalungag ani. So pero mas lami gyud na idukot-dukot pod kay humot ba. Nidukot gid siya guys kay kung ano gikusgan man mo kayo god pero humot ni siya kay naidukot-dukot balami pud ni kay siya ato ning may plaster nato ni sa atong dahon dahil mangaon na ta karon bahalag way sudan basta kay makakaon sudlan lang ang tiyan. Kini nga pamaagi guys gamit kani diri sa bukid ug sa lasang kuano wala moy kaldero nga malungagan okay kay ninyo ning buhaton. In kaso og makuan mo no masaag mo sa bukid importante gyud na gyud mo idala nga bugas para makalungag masudlan gyud tiyan likay sa pasmo ba. Lami kay siya gluto de guys kay kuan medyo tamis-tamis siya bitaw murag natural kay pagkaluto bitaw. Wala may sudan ani kay murag apiki naman magluto og sudan. Basta humay pwede na di sudanan.